Oh. Pag mauga ako isa ha. O kaning dako ako ha, kaning dako ako ha. Yes. Yes. Inyong balay na ibulad ang tulo, sa balay po na ako na ibulad ang isa. Good morning, matats. Huwebes Santo. Mingaw to Pisport. Ay nagpasulod oh. Barilis karga na, matats. Basi kabuon siguro na. Maura po na isa na abot. Mingaw dito sa Picasso. Way dunggo. Mingaw atong Huwebes Santo. Ato tas Pikas. Eh, naibang sinagabwa. Abwa di, matats. Makasudan siguro tani. Pilian, bayi ug laki. Oh, sudanon sa mga nagat, matats. Tagkalami sila sudanon oy. Tilapia sa lawod, balo. Sudanon na na. Hop, musaka sa ta. Excuse me, madam, musaka sa ko. Ah. Anong meron dyan? Tama, tats, pakita mo sa isda na mupilit sa isda na pod. Ah, ay, ay. Tara. Mura sa kanang pantat ba? Kap, unsa kay isda ni? Kumi. Kumi, kumi? Oh, lagi. Mo ni mupilit sa isda, matats. Oh, lahi sa klase nga isda ba? Oh, mulangoy siguro siya ana. Nya pag once mo pilit siya, mana. Tanaw ni mo, matats, murag pantat ba? Okay, gitu. Kumi ang pangalan. Kumi no, Kumi? Oh. Ang pangalan isda. Pag mauga ako isa ha. O kaning dako ako ha, kaning dako ako ha. Yes. Yes. Inyong balay na ibulad ang tulo, sa balay po na ako na ibulad ang isa. Uy, kalami ba ni magigilaw? Tama na. Ha? Usang isda na? Ah, Swasit? Swasid. Hindi mo nagalos la. Abrehe. Sige, kada yun ang istorya. Init na. Ang init eh, kay aso-aso pa. Sila og hinaway. Ayo, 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 paslo to to. Oh, tama na. Pero mo. Ayo, ayo. Oh, Oh, iksuga pa wala na. sing na ni, ug kaya ba? Ako balo na po nimo kamot. Oh, grabe na po kamutan na naman madutag ininit imong kamot. Oh, laplapo na nagkutsilyo. Mahulog para mabalan. Ug kaya ba init? Grabe pa kamutan na. Oh, sila doon isa kay mga baso ta. Timo ta, mga tats. Bayad sa kuya. Alalay ba alalay. Di, bukan na nagpapil na to. Ako na to ba? Para Tanawa mo sudan, matats, lami kayo. Luto na. With kape. Bakol man din ni matats, gi panitan gi. Ilakuan magilapan. Oo, maghihimog ka ng pastil. Pakol man din eh, kalami ani eh. Oh, tira na to ni kay pakol man din eh. Kape. Timo timo, ano baka nang abag-abag sa tiyan para di mo kuyapan. Di sa may magkilo kay murag napula na. Kaon, kaon. Lami sa pakol gihimong pastil oy. Gihalang-halang, matat ba, gihalang-halang. Pakol. Nangapi ko diri, matats ba? Namday kilawon diri na diri oh. Safety ng kilawon, matats. Uy, kalami ani swasid. Imo nito. Yes. Ay, naditag iya. Abi na ko patag iya. Naka-video na ba ta? Naghabwa na pod. Matats, naman na may gabwa. Nana tayo mayuhon dalon. May nalang dito kilaw-kilawon, matats, kay Wibis karon. Ganyan talaga ang buhay.